Hi mga katiktik, karon magluto kog uyap, itlog, tinapa, isagol. Kani nga sudan, pang tipid kay ginagmay ramang kay parat man pud imong daganon di parehat kanon nertitek sa kakutsara ginagmay ra. Ang parat-parat palami sa kaon. Timpla kong kapila! Bagbagaan ka nga nino ka di aron dagan ra ba kog trabaho. Magpatimpla ka kape na pungkol lang imong kamot at aron og tumog kape na. Binuang buang. Kaya lang ko 5. Tagaan ta ka singkop. Buong ko nang kinabuhi. Ang buan anak may permanente buslot ang bulsa. Mahutot perme. Why tipid? Lagi laban na ako dito. Sana mangutana magkitahay ka di og gilaban ang imong short. Kanang di ba ko gadano ako kay dagang kong trabaho mangita ka dito na kay short bala nagwa na kay turol ang nagbitay ng imong lagay diha. La, magkaon ako la! Stick naman siguro yung bata pag kung pa man nagkaumukao naman sa mga pata makalupot kaya rin mahinay katay na ako na patay doon ka na ako na nagkalisod-lisod na biya ko din eh. Ang kaning uyap. Unahon ni mo ni pag gisa, hindi naman sa Ginoo ni ma. Pag gisa. Unya, Kaya bri labi. babre. Basta ba? Abe kay na bukal na nagkuhan. Naaram na nga. Pagkaman la. Okay na na. Paghuman ani. Ari ang ahos-ahos una. Asbay. Dahil lagi na yung luto sa kahoy lang, no? Mas ganang kag kahoy kaysa silin. Ganahan kong kahoy, di ko anong silin kay mahal. Kahoy kay mamunitra magpulyarin na plinta, sapa. Ang silin kay 800, 900, anya o kaning aguhan kay og 10 init, mamunitra ka sapa, sugnod na, way 8. Ug watay 8. Watay. Balik sa kahoy. Ayang malaman ang silin ug kuan. Unahon ng kuan la, uyap. Oo. Bro, mag-corn beef. Nara bitag corn beef ni adili matahito dakoon pagkaon kay corn beef. Makagana ra ba nagkaon lang, no? Makagana oy. Be, nang usa. Yeah, pagkaman na lang sa isunod. Pagka maluto na aning uyap. Pinapanasad. Alas ang itlog. Sagol at dapat itlog lubukon. Oo. Kaya nabuak ko ni. Ano ko man yung abre? Lagi lang kung nabuak na kay sagol mo na. Daghanon ang mantika. La, dali ala kay gusto mo gulo. Gutom bitaw kag Hoy, naakay wala na. dito. Saglit siguro. Gutom na daw siya la. Ayaw na siguro na diri ko na sudan pag ayaw niya. Nakadakad. Kalabutan lang di si Wakula. Lagi gutom na daw siya la.
Dili lagi na apurado kay ako direpete ng asuhan ng hubag na ni akong mata. Kay ang kahoy ko di masiga panang anak umidyo. Ay naman sad ang sakyub ani. Pwede sa cube naman lang. Cube naman. Na nagtigawang nag-agot ko. Nakataklob naman na. Kaingon ko nagsinaw pa to. Sigawang na. Dali na makalimot. Wala, tadi kasin ko lang. Awa mo kay pandusuan tagani mo aning gikan sa kaha na. Pasok jud ba ayo ko pagsugang-sugang. Gitudloan ni ako la. Wala rin ba na daan? Wala man na daan. Nya kana Ayaw na, ngayo ko karta na. Tinapa. tinapa. Nya ko ngayo. Nya ko ngayo. Tapos buakag itlog. Itlog. Latag pilang itlog sa una latong panahon kanimo. Tag-tres. Karon tag Otso, ang itlog makamatay na ang presyo ron uba kay kuan pareha sa una tag 400 lang adlaw, 4 pesos lang adlaw. ang kuan la ang tinapa sa una tag pila. Yes, 15. Oh, barato ra. Salmon 20, Pepsi yes. Dili manginom kami ang Pepsi kay mahal na. Karon hinuon ang Pepsi tag 25 tag 30. Uy, paspasan na hinuon pag-inom ni Kami sa una, di tara mo inom kay mahal na. Jis ra. Ang bitsin sa una latag pila. Piso. Wa may bitsin-bitsin sa una. Aw asin ra din. Kami, Pila masin sa lami amala. man. Karon karaw bisan mag-ihaw kag manok ka Bisaya. Ug dili bitsinan way lami. Pero sa unang mga panahon, lami Naman ka? Lukay. Wala na na. Ano ka, busy ha? Nadia, bakit? Lukay ka. Kunin si Ura mo rin. Pag-unsa na wala pampila kasi mana naman na isudan. Kuanan eh, magpaabot sa sweldo sa 24. Man, ubag kayo sa mata. Kaya pag-abot sa sweldo, baka-baka naman po ka na kasag-kasag, lambay-lambay. Grabe oh. Mukuan po tong kidney ana. Parat. Maingon ka na maka-kidney ko nun parat, maka-kuan. Dugay naman kung kumaon, dinamos. Hawa lagi! Panigbasong tamong, panigbasong tamong, hawa mo, panigbasong tamong. Paglingkod na mo dito kay tawagon na mo, mabigwis na. Usay bigwis. Bigwis. Mga Labag bigda ka lang kay musunod po tanan. Oo. lagi. Kung sino lang, sunod tanan. Ang big trapo. Tropa! Dili na mo, kanang trapo sa lamisa. Rason. Bago din dagan ako, maayo magto katong si Iya, kato ako maguwang si Lola Maria. Oh. Muuntog siya tambok, namurot pa rin ang aping kaigo na to siya dutan, kaon raway trabaho. Di kay pareha nako, nga di ko makakalibang kay to ana nga pagod na to, ana nga ko anak, agad lang dagan isa bala na kaikit. Nya dagan pa yung apo. Dagan ako og magtigom ng 23 og mapatay na ko. Kasi ulan lang, luto na na. Uga na. Maurag ko an kanang corn beef na ay dili masuwito tag sa kakutsara ihungit kanya mo nga. Kay surat man iya mauwaw, taglo na lang. Nagluto na gusto ko ani amiga nako. Oh. Kay may utog gidaghan do nga sa kutsara sa kutsara. Sus ingon siya giluwa niya yang di kumo ora pero kasi plakip trago ako mata. Kog tungod sa kaulit. Manisa pa ang ginagman ang baon. Ludi ka. Ludi. Sakadoro ka na ko. Kahit dili ko din mo ni ukay-ukayon, mga hunat magpunta. Kuan sa kaha kapilit. Oh, suyop. Dangan niya. Dangan niya rin kaya. Tingin ko. Dangan niya rin kaya. La, kung wala pa nakita ng kasa, ako ano to? Ayo, kay dabukan kay mo gyatag, kay magurumintado ko paligbason ta mo tanan ubo makita ko kay kita may ako pa sangilan.
Agoy, ginoo ako kamot ing ana di ang sakit malubag magkahaon pa ba nga hintukig naman eh. Hindi kog mao ni oh. Dili naman ni kuan tabang. Kasi di matabang lang. Isik. Mana kagluto la. Ang bilang nilong agdugaya po nagtilis mo na mag-asawa ni Oper. Nya ra na ibutang sa garapon kay og ibutang init mapanos na di pud maabtan og duha ka Koto 24. Ang 24 ra makasabado. Ala 25. Domingo. Ay oo. Nga 28 na ano ni. Kagwapo ni Mula ay kagwapo ni Mula. Guwapa. Butang Dili kilisa. Bomba man to dito. unsa man dai sabaw ang nilong agkuan kanang sunshine kanang Naman sa planggana lang dito to magpugtog. ako di sa balde dito nga kuan pulos ni ako mga kuringo. Dili ikaw tan sa tubig. Di pa bugo kabalo masukod la. Pero rice cooker or kuan ni Shalin, kabalo ko. Pero kanang kamot-kamot rali kabalo la. Rice cooker baka nang isaksak. Sabi ko na ang rice cooker kay mahadlok sa ko kadi ko kabalong balik bahin butan ta. Mo nagamit to nagboard ko sa una. Balit pa ka na sa bagong malayla. Di naman na. Naamad dai rice cooker wa Na, may girigano. mulong agka. Bulok oy, sa yun ro. Hmm. Pabalong gay ko katuan panining. Awa na lugwa na isa dito. Hoy! O dala dito sa planggana wa. O sa sako ni. Ikaw kit-kit. Ayaw na ilang sikit. Karon. Ako na ibutang diri sa kuan. Iyang garapon. Kutob na 24. Kotob dis 24. Ni daghan man ta diri la. Di man mga unang uban. Hayap tana na oy. Sada. Gutom na ko la ba? Kaya pag gara-gara ha kay maungdang gani ko aring pagsulod ari di ba? Habwa ang kinaon mo. Ay. Labihan. Ini lagi labihan. Tigba. Lao kare na ko kanon la kay makaon na ko la. Mana na na. Isa pa ka mag-usa o fluorescent ba ako ka nang nanitong kurado ka kaayon ka magawa. Wala ni sigo. Wala. Ano yung sobra? Mauna ni. Kani pa kaon kawako. Sud ano ni wako. Mao na ni ang finished product sa kuan ni Lola. Wow, kalami. Naapa mong pud ang dili mo kaon ani uyap o naay gulay sa gulang manok. A few moments later. Maora ni ang akong giluto uyap tinapa itlog kutog 24. Hinaot no namoy tinaton sa ako pagluto kay og di amo ako sa mo patilawon. Magbalik-balik yun mo pagpaluto. Salamat sa pagtanaw sa akong vlog.
Bye-bye. Bye!